Ngilabot ang pagkada sige pambuhat sa uban. Buagon. Sili o vitamin Jo. Apa giro vitamin Jo? Vitamin C. Vitamin S. Vitamin C. Si Ayan lang, si Ayan. Ay, si Ayan. Kau ni Walang kapag yan. Ang Ayan. Oy. Oh, my God, dare. May gingon mo may kuan. O dami niyo ni. Agon, Christmas party o. Dala na ni tanan. O dala na tanan ko no. Happy ending dai. Happy ending. Happy ending. Oy. Wala po ti kami. Wala ba mga taga na si Agon no. Si Ante. Dali. Dali. Love cuma ni. Livelihood. Usa livelihood. Livelihood. Usa pag salamat. Thank you. Thank you. Oh, salamat bos. Ya, selamat oi. Karo salamat ka? Ha, thank you. Ano ka nagluto na mo ka na po diya? Turoy mo giluto dito. Sakit ba sakit kayo? Nagluto ba ka turoy mo giluto babago to. Naunsa naman. Ngita gid. Usa na mo tudlo dia. Oh, mangilabot ang pagkada sige pambuhat sa uban. Hilang. Buagon. Amo ko. Pwede ning gamay mo daw. Gasta si kita. Grabe, kaya itong ano, tiglitso na yun. Gawin dyan rin. Kuya kayo, salamat kayo. Bagong ko ano, Josh Works. Kuya kay Titoy ko, si Boss Dario rin Titoy ko. Boss. Oh, narito yung mga bisita ron, no? Mga gwapo na siya. Shout out ah. Ratlag. Cash out. Cash out. Daray pinakagahe na yan. Pinakagwapo ng dyan. Richard! Suya! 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 Na suya! Maglunod na ta sa atong ama ho. Oh, pasayan. Sari-sari di tawagan eh. Kajon! Kajon di ay. Dede sari-sari. Tono! Locos! Kajon gapoy tawagan eh. Asa mo kami? Pero kami gimo. Kasi mo ba? Sige, magkakok ang pangoon. Ana? Kinari lagi kebat akong naw? Takbo na na. Laro. Muta na ba gino? Kaka. Op. Mare gusto. Naubihok. Naubihok. Hello, pamalagan kahe. Kahe pa sa kahe namnaw. Umok na ne. Karon na mo kita glitson nga ang gikob isda. Karon na mo kita tao nga ang naong isda. Bantol. Bantol. Yan, una yung storya da. Murab na Naapoy kumi. Kumi na poy kumi. Ari mo pikas kay ang adlaw ta dito. Bitang Ay lang mga naong inyoy. Awan ang gwapo mo. Gwapo din ako eh. Kami agka. Lang pa, bawi. Sili o vitamin Jo. Kapag giro vitamin Jo. Vitamin C. Vitamin S. Vitamin Salamat tayo sa Sesi Works oh. Sasi Work Decals and Apparel. Grabe, dito silang jersey. Napagaguro ni Upa. Samot kaligon. Tara na agad dyan rin. Try ang mga kone, mga amigo. Oy, Dario! Oy, Dudong Michael! Ano yung pinagkakapo sa siyasi? Mga autaw, ngaon! Oh mga gaw, eating na! Wow! Si Ayan lang, si Ayan.
Ay, si Ayan. Kauno si Ilang kapag yan? Ang dayan. Mukha mo na si Ayan ang sili. Bebe. Daro. Hindi lang kagwantaan eh. Dara. Oh, upat. Daro. Swimming na, di madam. Salang. Ang hinog. Desa. Gila mo, kami wala ko na. Ay, na. Ay, hilagdar kay... Wa. Karang lain na kung tao hilagdar ay. Naman. Dayan. Ah, kaya na ni mo eh. Kaya na ni mo. Tulog. Ay, Anyang, ipakita. Kita ka. sukuloy. Sukuloy. Oh. Agaw, ikaw. Lah, master mag-aog si iyo. Bakit mo mag-aog si iyo? Kasi manghilak mo ha? Ayan, hilak na yan. Usapan na. Oh! Ha? Busog na ka. Hilak! Pasa ka bro, ay! Litong kangol, litanding. Kaon! Toyo pa, toyo! Ano?